Walang pag-alilangan maghanap ng kayamanan o pag sa uli mapagdali. Kabantay mangguro mo. Parehas ming naka-red. Unta red di na kasakong kinumo. O parehas ming nakapula. Pero siya ra ang magkadugo. Aning babuya, nagpabukid. Unya legs, hangat. How irony nga ni Saka pakadiri sa bukid para magpatagak. Isunani action, pura og madiwa. Haha, start the day with a smile. Ang playlist nga kapa, pangitaan na. Sa ako ang iimbento, di na ni patay mausa among bulang terme kang masabdan kay mudas-das. Magtura pero wag nagpataka. Bisag di pabirasa sa inali nga dula. Lalo na unta mo undang pero Tira punto magsaba para sa mga abot kadula. Mabuhat. Samantalang ako, jack of all trades, all skills full pack. Dili man ko crowd favorite, pero pag ako na amo salang, pero may na-i-osis impact. Oo, gadyen ko. Adlaw-adlaw ko nang ihaguan. Sibuhat mo na para maluwas ko ng kalibutan. So, sini. Kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar evil ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches ang mo sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal estudyante rataka. Naman kay papel nga nung naamang kadere. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari mabugnaw ang imuhang lawas murag gigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang, Ako kasulat tukrap na ko kinatago, sukat sa una ako marok-marok. Karap lagi ka ko bisan og bubok ay mabukot ako ang kanay gusto. Wala ko'y ayaw, wala ko'y laro na unsa naman kami ang mga tao. Kamuning may ayaw. Kung imo ang utok, kulong resistensya. Siya pero ni Manoy, yung spikaran. Gusto akong pagparagan sa dula. Say a woke, motherfuckers. Ako makaandam, pero kadugayan ako na andan niya. Okay na wala ka, ikaw ako ang nangigalintan. Niluwag ang dugan na kamukon ako. Ako maglangan. Sa paghapak na was permira. Ako na ni kitamakan na was naniyog si Gundamaw. Sutoy ang akong dagan. Mualay sa dalan, sigurado mamapagan. Banggaan na yung natayan. Hindi, nalibalikan. Di sa tinuod lang. Wala naman kayo angan yung balikan kay diri na lang kataman. Mas bagay pangalan mo sa lapida. Now trying to speak like two different languages. You don't know what my strategies. This coming typhoon. Sorry, my bars may calamity. So, nosebleed na agad. Pasensya kung di mo naintindihan. Alam mo ating kaibahan. Parang diskarte sa diploma. May kaibahan. Gets mo na kayong punto. Ngalay ang rapper nga maayos. Rapper nga nalay grado. Ganda, wala kong kasada. Nara ko sa isla. O ba mga tropa di ba klaro. Tumus ka baga sa soul. Sa akin pilit sa ako na Kaya natural na ni nga makata, dili ka pwede sa masa, natingalang gambugna, nagpabatabat. Ang pildi ni Bao si Kuneho karong nagkarera silang duha. Naadjay kasing-kasing karon nga mga hapdos pahawa sa akong dalan kay ako ang imong taga-buldos. Nasubra na ko kaanga sa lata nga ni Saka na imong nervyos. Usado ni sa rapper niya ang naong murag snatcher. Di ba gipildi na kang birth pads? Nya karon perminti na kang galikay. Kasi man nahadlok na siyang lagay. Lahing apalapag ay ito biniling na haog. Ni huna sarap pero balik ang paggalawd. Sakit pas dami kita butunok pero tanan kinakasawd. Kaya lang nipisa ang gamayang bro na kagimong utok bro. Huwag magiganahan nila sa imo. Huwag na pinakasakto. Di ka taas o galamag mong sa imo, di ko maging-aryo. Nahibong pang mulabaw pweraw, di mahimo. Mora gini akong sala sa tanan. Sa ilaw ako nini. Sala. Akong dakong sala. Ilaw ako. Okay. Para sa moabot na dula. Magsapa! Dimension 2. Tournament battle sa moabot. Salamat sa tanan nga ni sa to mga major sponsor. Nagasuporta kanunay sa Terapunto, sa tanan nga mga local event, Attorney Pipito, mga vloggers nga nadri karon, GC Sira, Hope Trade, suportahan nato na, Kalinaw, Inshallah Valencia Enterprises, RME, Lantay Titling Services, also, di nato kalimtan, uban pa nga mga local brand, Sinamax sa Lumad,
suportahan na to na usab ang Tingog Records og naaragyapon ta sa Chillax Ristobar. Palapakan na to ang Chillax Ristobar mga bay. Di na to na ngayon. Gikan sa kunto. Gikan pangantukan Bukidnon. Represent Propeta ng Tula Southside. Pi Omega Sigma magsapa para kay SJ. Gikan sa kung wala. Gikan pabutuan Agusan del Sur. Represent nilang Katay og Bara, White Crow, magsapa para kay Smiley. Tapos ko sa apartment Ramones Apartment Hydrate, Kagawad Dio, Wayne, NLN, Mad, Bars, White Crew, Dalaya, Boarding House, TSO, Nilang Katay, Battle League, Pasiklabay. So, Okay, nagsabot na sila doa kung kinsang mauna. React accordingly. Respect the battle by, respect the battle MC. Gipili ni SG nga mauna sa ilang sabot. Stricto, 2 ka minutos, judges. Kamo na bahala sa criticize. Wala round para kay SG. Yo! Paradox! Mo na ba mong batong bata? Naggrabe ka ba nga? Nakaabot rag finals, grabe nakapiling. Tapos pagtama, ang mga tulala, gaw na una nga mga YouTube saging. Ikaw ang inungdan nga nung giignan ang mga Bisaya nga mangyutay og saging. Ligaw pa ba ka na alarma? Kung nagulat pa karong gabi ako ipakita sa imo nga ako imong karma. Game! Presta lagi sa torna. Andam na po taanig mga rey, mga panggira kunyita. O anak kong psycho sa una nga ako ang direktor ani nga salida. O direktor din na bago sa eksena. Paminaw mo sa akong ipang tira. Direktor, so, sini. Kinsay mabuhi o mamatay, kinsay bida o kontrabida ako'y magbuot. Dili ni Pailo nga naisabot-sabot. Bisan pa og liar able ka. Ako ang tao mo palagot sa kontra. Punches after punches antod mo sinitay mong mata. Smiley paghilom ako ang principal estudyante rataka. Aminaw na minaw. Sabot-sabot, sinisili, liar able ka, bisan pa, etc. Bisrak reference versus kinsa siya. Nang muragi kumot-kumot sa pangpatabla lang konsepto kung pangdipinsar na 5% imong motibo. Bisan pa sa chikit sa dikit ba dili kay bisik ra o diamond nga tres. Siyempre ako'y mag-una. Nga nagtukag ka daog ka. Kaysa kung saon nasa ko ang stopper nga dos. Kay bisag asa ni bisan pag sa tungit ilahos. Sa skin nga baraha pang ice cream ra ni pambata. Bisan pag sa tungit o first refill din ni sa pareha. Ewan na yung tuon ni mo nga saki mong ulo. Ang tinuod, sakit ra kas ulo. One of the royal kung basihan lirikal. Bisa kung saan nag-ubahin ang matchup, tutyo ni literal. Kung sa'y punto sa konsepto puwino. Basta scheme para sa king. Punto sa sining, clear and loud sa hearing meaning. Sarap batil o baraha. Ako tong bangka, tas tong kicker sa likod, grabe kasaba. Kulang pa nis pagka-agresibo. Tanawan ninyo, kayo na kabado pa si tablado. Uberkel kayo kung ako motudo. Patay na ni bisan mag 20%. Ang tinuod amigo, nakaipalag pero ang madaog nga tsansa gamay ra kaayo. Tsansa nga madaog gamay ra kaayo. O gamay na lagi kay tsansa na wala pa. Nga na magsulat. Tas napatay si pull out sa kuha ganina. Kung wala na yung mas bugo pa nimo pastilan. Pero kung naa si yung reveal o si Cyberime nga tapulan. Sige kulot, hali dool. Ano mo sila? Hali dool. Cyberime nga pa nga. Napay reveal nga murag tama. Katong isa nagpatatugilok kiti gilantan. Mutoy si kulot sa kuha nga sa una nga event, last battle, wala na nunga. Ang isa po ni, gahiyang pa nga, ni ikaw, unsa pa yung ulat. Inder na ako, gusto mo dikit nga dula, tanawa. Kung dikit yung gusto, dili, hindi mo makaya.
May punchline! Game! Yay! Huy, amaw, dili ikaw akong karma! Kundi ikaw ang gihatag ni Paradox sa ako, kay pa-warm up ra ka! Gago! Round to game? Iron Man game? Dula ninyo ni Pisay ko. Abi na ko kung sa kakusok, imog pasabog. Gago ba? Pagtanaw na ko sa YouTube, skip na ako kay ano? Balok ka mo flow og Tagalog! Gusto ka pasikatan di karon? Puta basic rin na kontra. Ako yung isang batang batikan, pero ikaw yung matanda pa sa matanda, pero ginawa kong batukan. Malamang sa akin ka tinapat, para yung kalaban palaban, biruin mo pati nangunguha ng laruan, maging taban, pinauwi kong luhaan. Pero putol na ninyas mo sa akin, tol. Kahit anong pilit pa maging mainit ka pa sa akin, ka magmamaktol. Itong adik pag nilait, sobrang pangit sakot, hindi pa nakakaskor. Pag siya na naiinggit, pumipikit, pag iispit ka, leksilor. Oh, spit, leksilor, gets, dehens. Kung si batas nakikita mong kalbo, ngayon tapon ka sa akin, buhay, panis ka. Matapos ko patayin yung batang may pulbo, isusunod ko na itong matanda. Sa gandang balang dara ko, panalo'y akin ang ginagaransya. Kapag ako nakasabayan mong uminom sa kaudulong patak, ligwak siguradong resulta mo itong yeah! Galaw ko'y parang Julian na masakit sa maid lane. Tatalbog ka bawat palong eli hanggang late game. Sabay palipot ng kadina hanggang sketch pa maintain. Mag-aantay ka nang mabuhay, kakanta kang playing game. Kasabay ng pagbato ng bakal ninja parang shuriken. Paiba-iba ng pwesto hilon na mamind rin. Sintigas doon ng bato ay bato mo pang gainwin. Talagang balo ka pa kahit anong gawin mong play game. Sapat ng mga barako kapag ako na lumata. Lahat ng mga humaharang iniiwang bulagta. Kabit-kabit yung mga person ng aking kinumpara. Kaya tabi-tabi, ikaw pa no ngayon tapos ka na! Okay, with battle to! Puta sanay kang mga labit! Kabuhili kapag natalo, iiyak kapag galit. Kasi ako lang daw tutuduhan mo. Kasi yung bahara malupit. Ngayon dadalhin nyo ang sakit ng tapat ng isinupunet. Time! Ni Piyok. Mo na to. Ni Piyok. Hindi nakakusog na tira. Tas, ano tinirikal? Nawagwanta na misikal. Nag-aagusan. Ano na yung sining nito? Pabinawag si no next ganyan eh. Mr. Champ! Taro nga sa imong finals. Basig ka to kung komentador ito madayon nga ikaw si Nonex nga na champion. Napiyo ko niya, walay punchline. Muna si Smiley, murag si Wale nga na ipagmarli. Tarungon nung tanan ako pero useless na. Smiley ray kalaban noon, naong pa lang. Overdose ka. Gusto ko agdikdikan nga bara, pukpukan sa gira. Tarungag, dipinsa sa ritin o presensya. Wa ni pasaylo, pasensya, paluap o pingis ka. Piling gahay ang puta. Makadaog na ka kung ang mga urado kauban ni magsuyok ganina. Papamauwak. Grabe nagdambak si Paradox sa inyuha, nga undangan na ng droga. Sakto man yung ibang ingon. Gahi lang yun yung panga. Oo, grabe nagtambag si Paradox sa inyuha. I-diverse na estilo. Kay dili applicable sa mga tao gurado. Ang bas ngay paagi yung hulok. Sa lagman ninyo, makita na si SG mo tudok. O kalma ra. Jokes ray dalao. Para dali sabdan sa masa, dali manilirikan kay simple naman ng mga rima. Pero gusto kag classic nga SG halido akong ipakita. Grabe ka random ang kalaban, boss. Oo, grabe pa ka random ang kalaban. Gikan pas agusan. Baka uli ni San Franz nga nanay ransom nga pataban sa kilid lipuhan mapalit sa kahuyang. Ibagid atol masungman. Pasig di ganahan, basig di na mapuslan imong gibaig nga sundang ops. Di pa man ganagpasi. Gusto pag yun sundan og shotgun sa dugan, sure kang matikwang lins lang basig mapiskan. Para sa imo, tudo na ni. Ako ang gitistingan og muriak mga tao durado sa ako mga gipang-andam. Oo, kung nga ng bita nga estilo, murag di man siguro. Kay pinggir, dili pag-resibo. Tupungi akong ritmo sa berso, pugi akong pag-agresibo. Kaya kung punchline sa punches, sa mata black ay ang resibo.
Ahay, bala kang burot eh. Yo, round to game. Wa naman kay papel nga nung naamang ka dere. Gipakita ra nimo sa mga tao nga di ka magsilbi. Makatilaw kag seminar karon sa imong pag-ari mabugnaw ang imuhang lawas murag bigyaan nga kape. Pero sa tinuod lang, magagigil ka. Yawa di ko mahimutang. Iyak mo daw kakuno kung bisag asa ibutang. Di mo function ang moto kay permira lutang. Na may ikakwaan og bipita sa liog ibutang. Pero kita may gamay naman daw ko nimo. Matigpaso ng amigo. Di basta-basta gago. Kadabara na ako, ginapadampit imong spirito. Shotgun panigurado, gisagulan pag-usaryo. Ug bisan mag-ampo ka tungod sa tong battle, walay mahitabong milagro. Ganahan mo boro ko? Game? Kabalo ko na gusto makadungog sa kong pagkayawa. Pero humong na rin ako nga dili sa imo nga mawala. Haladawa kaning kangulngul nga sama sa nana. Lutoon na ako imuhang tambok sa imong kaugalingong mantika. Pakilawon di kag siko. Tuhod, sumbag, sipa nga kusog. Bali-bali nga mura magibong na sa linya sa tukog. Kasakit nimo paniguradog, di nakatulog. Mura ra kag i-x-ray nga full body as in kita ang bukog. Tapos imong ulo, akong bundakan ng bato. Puta di na ko muundang. Mura nagbuhak na kong globe, tapos walay gamit pa na sundang. Tapos imong dugo nga muagas, magsugod ang baha. Puga-pugaon ako imuhang utok sama sa pagkumot sa gata. Wala, magurupur. Magskumot sa gata. At sa magbuha pa kong atsa, para matilok ka sa tatsa. Yung tigbas-tigbason, di kag ayo sama sa pagbuhat ug salasa. Sobra ka sulit sa samad. Naanay ubay-ubay ug kaning sulit ay mong gihatag naanay gutay-gutay pero ay mapa-reset sulit ay mong gihatag magpabilig gutay-gutay sa pagpatay nako sa kontrag nalipay ko wala na luya sa kung gipangtal mo ng pagdumot ikaw pantablo ko sa yuta gibalibag ka sa round to bali-bali para manggani wakalihok wakapalag ang murabag giambush mahapsay kang pagatrabaho kasakit di mo kay gigapos ug karon patay na ka sa round to di na ka magantos. Muna to! Una na yung gidayo, giplitihan. Ay pagwala nga nito nga. Umigot ha, pero dapoy na kayo mag-istorya o bati sa imuha. Paradox, grabe suga mga hatag umatsapoy. Grabe ka unpredictable. Smiley lalay kihatag, di man kaya o gira sa silabol. Muna ni si Smiley, katong sa asa nag-eskwila kay grabe ka ablo. Sa kabubok ni grabe mo na ni resulta sa Morisi sa komando. Gusto mo kabalo ko nga dili na ni bago sa imuhang eksena. Sa litra makigira. Israel sa Iran magpalaban sa US kundi na kaya. Oops. Murag layo naman kayo ang tira. Nagto pa sa gira nga isyo. Kay natural daghan ang naperwisyo. Nalinta na gali ang flood control nga topic tungod sa bisag unsa nilang gimmick. Oh, may reaction. Kung nasabtat sa kasamtangan, nabungol, nawala ng hearing. Anak ko, Israel, Iran, US, gira. Flood control nga isyo, nawala na sa hearing. Nga na magsulat. Bugiro mo. Nga na magsulat, dili pa rin itong inyo nga. Gapangawat sa plita kung estilo. Dali pa nila masabtan kay pamilyar naman ang mga pangisbit ng verso. Wala na creativity ang art, sir. Wala ba kay dignity art, sir? Trinugtot imong nawong. Gikan ba nakatira, art, sir? O nadamay pa tong duha ka bangko sa liga. Subalit tulo na akong kontra. O tulo. Para mo sakto ang konsep ng mga bara. Kayong saon ko lang nung si Smiley ay mong idiga. Kita ng diferensya. Sulit og punchline og mga rema. Di diverse og estilo. Oo. Di modified sa jokes di. Lakos na. Smiley na yung klase pasi sa ansra ka. Gikan sa bisrak reference. Scheme sa baraha, diksyo, bars, hulok, sa round to. O nga na kami round, hindi nga na ka-flexible. Versus retarded bunzing pa ang katol. Unlisilable, birfobutable, ultiminator, mabuhay ni pasyor, sampos misakul, ulo kay pabor, isji ka ribor, inyong bata, di na makita. Inyong, naging makita. Smiley, wala mo'y makita, inyong bata, in the ball. Bro,
Ang gihatag, Bulldogs. Dapat elimination pa lang. Gusto ko champion pili, Bulldogs. Hoy, SG! Ay sipag piniling. Basingwa ka ma-aware. Mura kang tarak-tarak kadulaan nagibangga sa pader. Tungod kay mismatch ni. Sablay pa ka nga batikan. Walay angay makalitan. Nga kung mag-champion ko sa inyong lugar, agay na lang masakitan. Kiday maimo ang premyo. Ning torna nga enkwentro. Magsama sa sementeryo, patay tanan maagian. Kay generics imong mga lines, imong speed sa battle. Samantalang ako, straight to the point, imuhang gamit recycle. Kung ako makaanggulo, di puta, di makaunter. Nunit na gunupad, kay wako ga-stick sa anggel. Pero sa nag-expect na si SG mo daog, basic kong sabot. Nawa na kay chance sa ako, nga no. Permi ko ga-work, murag basa ka na ng blackboard, saktong dili ko ga-choke. Predictable kaayo ka, walay dalang nga bago, murag yuta sa humayan, basa ka na kaayo. Sa sobra sa kadagang butas, murag Corning Heights. Permi na ay issue, we need multiplies. Imong value, wag ihapon mi growing time. Instead na SG, dapat lesson kay lowest price. Ouch! Gamay kaayong tanaw sa imo sama sa morning eyes. Wakay difference sa laing. Corning guys, kung galing kita sa rep, murag frozen ice. Ikaw tagtat sa kadabi, murag butcher knife. Gamay gihapon ni si Eddie sa balatong 4th year high. Wanita ko hantod karon kay 14 height. Ikaw permi sa unahan kung mag fall in line, mas taas padulaan sa imuang volt is 5. Wala, malibag na. Uyoy, volt is 5. Wakay bakbak sa mga jokes, pati sa Fury style. Ang sultian kang kusog mo na pinaka-Fury style. Dugay na kang nagarap, pinugbalo, gihapon ka, all his time. Wa kami maayo, murag tambal mo, expired. Karera mo par, no improve. Malamang longest ride, nagpabilin ka sa tiinan sama sa Cortez night. Wag gihapon ni pulos sa inyong pambato. Wag gihapon ni pulos sa inyong pambato. Ah, shit! Wag gihapon ni pulos sa inyong pambato sama sa all this time. Kasing-kasing mo duguan sama sa modest wide. Formal di kang dibag-dibag, murag nag-so and tie. So retol di ka immortal, cause now, you will die. Patay ka sa Makata, nagdalag longest time. Hulaton ko na lang ang pagbawi mo next time, pero ayaw pagmurado. Ay. Ay saba, para atong adula bay, kung nalingaw mo! Katong adula bay, may daog tatanan. Judges! Okay, judges, maguman sa akong declaration, ano mo din sa stage para sa inyong criticize sa battle sa Smiley versus SG. So, ang boto sa itong judges, grabe, kainit nga battle, bay. Daog tatanan na ito, magsabak ako sa tirapon ko! Ang boto sa itong judges, 5-0, pabor kay Smiley. Judges, shoutout ko sa nilang katay, pati sa high grade. So, salamat. Yo, Agusan Pride Bike, grabe kagaya ni Smiley, yo, sponsor yo, po. Yo, what's up, Munix? All 3 rounds, yatag na ako. All 3 rounds, yatag na ako kay Smiley. Kay consistent yung yung mga punchline. Kay ngon kag 1-2, 1-2. Tapos sa round 3, mas nikusog kay ang yung rhyme scheme. Isara. Isud gini niya kung magsulat ka nga plus napoy ang gulo mo gini pinakaiputan sa tanan dili generic yung madunggan. Although makaya medyo may generic siya pun sila, medyo pareho man sila style, pero sa delivery medyo smooth yung Smiley. So pabor ko kay Smiley all 3 rounds, pero props gyapon kang SJ kay pagkita gyapon yang best mo gamit ang pinakita sa pinakakusog niya. Yeah, it's your boy Soy Punks, Death Tribe, Hotbox. Natin ako buto kay Spider. Over all 3 rounds, ito na katog guys, Smiley. Kuha kayo niya ang mga lines ni SG.
walay basag, walay tapon. All 3 rounds, smile. Round NG dahil. Round 1, round 2, Smiley, klaro kayo. Although, nibawi si SG sa round 3, pero nalamon niya ko ni Smiley ang sa punchline na dalahi. Smiley. Yo, salamat sa mga major sponsor, Hope Treats, Kalinaw Local Brand, PH, Bisaya Local, ato suportahan na bay. Then, Dit Crime Hood, Inshallah Valencia Enterprises, taraga punta sa Chillax Resto Bar. Salamat kay Atty. Ted Pipito, Honorable Kapitan Ri Abilia, then sa tanan-tanan pa sponsor nato, sina Max Salumad, Inshallah Valencia Enterprises, Tingog Records, tanan-tanan Laos.